Alright, for today's video, nata diri karon sa Gwangjang Market diri sa South Korea. So diri nimo makit-an guys ang limpyo nga merkado nara gini diri sa Korea. Nani sila yung mga stalls diri guys nga og diri sa atua pa mura ni siyang merkado. And diha nimo makita, diha nimo ma-showcase kung unsa ilang mga pagkaunan diha. Klasik-klasik tao na diha guys, apil naman diha mga foreigners, especially mga Europeans, of course Pilipino na ami diha. So suruyon lang gyud nimo dang dapitaw asa ka pabor asa ka uyon diha awan na lingkod lang ka diha. Diha nimo makita guys kung unsa ang mga pagkaong sikat diha sa Korea. Pwede gyud nimo na tilawan tanan guys, hantod lang kaya si mong budiga kay pertigo na ka siya kadaghan gud. Pinaspasa yung mga serving diha guys. So kung nakakita na kasi mong gustong kanon diha o pilia ginadayon panawag dayon para kana na nimong ilang sikasuhon. Before ta mo kaon diha guys, atos ang suruyon tanan tanawon ato tanan kung unsa to gustong kanon. Puro sa mata makailas mga pagkaon diha o tanawon na to kasi daghang tawo aw adto tam lingkod oy. Preyana o. Wa ta kaila na pero pagtilaw din nato ana pirte di ginang lamia di ay. Pagkaon pa imo dia guys, di gyud ka maboring bisag sa pagtan-aw lang di gyud ka maboringan sa kadaghan. Lingaw sa ni style la guys og diri panas atua mura ni siyang pungko-pungko. Tudlo lang ka diha nya punit pero ilang isa ilaha gyud magluto gina. Imo gyud ipaluto. Nya mao po lagi na dili kay sila kaayo makabawog mo English, so murag mag sign language sila ka ana. One piece kini mao na datuan nga na gyud tirada diha. Pre ani o natilawan naman to niti pero order ta kay ganahan mata ana. Nya chopstickon day nato na kay maulam sa tang kuhag tsara diha. Nya kini guys curious gyud ani gamay kay pansit mo kuno ni basig pansit malabo ni siya. Po atong istilawan lami kay sa pansita guys. Regedias atua. Sakto saksak sinagol ang mga sagol na guys. So inigtilaw gini mo ana murag yung maulbo imong kaspas kalami. Mao ra gud to, sige bye.